Ay, excuse me. Pwede man disturbo? Pwede? Nga naman. Ikaw na lang, pwede rin ikaw? Ngano siya? Kay gwapa mo. Kamu ana niya? Pero illegal ni legal. Legal, illegal. Legal. Nako, Oh. na side. Ina yan, niyang side. Wala ka kabalo kung gipalaila baka? Or ba siglain ang gipalaila? Basin. Hala ka diha. Pero pila naman mo ka bulan tuig relasyon? Kuha na, mo 4 na, 3 pa meron. Gadali ka? Wala ay, wala. Wala ra. Karong tuiga mo upat. Oh, karanda ka. So almost 4 years ani siya siya tago-tago nimo. Dili, 4. Ay months pa di ay. Ko expect ko. Okay mo di ay. Okay, nakagets ra ko. 3 months. Mo 4 months pa di ay. 4 Aside sa ulawon siya, unsay ganahan nimo niya? Ano mo tago dagay siya kay basig makita na siya sa camera. Ay laig kuyo ba laki oh. Basig makita siyang tinuod. Loko Dios, ikaw okay ra nimong kabit ka? Dili ay, buang. Diyan na gunang ikaw may original no. Gana na. Pero sa pagtuon mo ikaw. Oh, ako Pero nga namang gitago-taguan ta niya. Ina uwi mo good. Ali, riwi. Pero aside sa gwapa siya unsa may ganahan niya? Taghan, loyal, cute, ayun, sa pa. Mora. Basta lagan. Tugo no. Bisa Noon. describe. Lisod murag yung batasan. Ah. Maldita kayo. Lita ko no sige tubag. Dili siya mo tubag. Uwi kayo. Pero asa mo nagibala ganin niya? Kan ako amiga ra siya, amiga kay. Reto-reto? Reto Japon. And then kasugod din siya sa Facebook. Facebook. Girito ko niya. Girito. Basta girito Pero ang suryanay sa Facebook pila ka bulan pod. sa July, August. Sige. Mga 3 months na kayo ito na. July man miga sa good chat yung nagkakami pag September. Nakita-kita na mo ana o wala pa? Nakita na. Pero schoolmate pod or murag dili pod? Lain na siya eskwelahan si Tiay na siya ino ko. Tara lagi ron. CTI and NO affair. Kay dili usual amot lang sa pero usual lang good sa kuan like muraog kung magkuan ka murag same school ra. So okay ra nimo muraog distansya mo ay hindi man po kay uwi ka distansya no. Okay na lang. Okay na lang. Pero na by chance ka lagi ikaw willing ka mo balhin or siya sa imong school or okay ra po mo sa inyong sitwasyon karon. Kung sugdan kung balhin ko Ay kanang ikaw mo dol niya. Mas tada jud nan dool no. Sada and all. Kay matiin layo. Hingawon din ka. Ganun si kamingawan nimo niya iyang ka. Ang presence kanang dili may magkita duha ba. Mas malingaw gyud kang naa siya na. Sa lingaw kung nasa. Unsay mga butang atong kalingawan kung magkuyog? Asa man? Like, Magkuan. suryaan ay diri sa Ayan ay tas pangin. Tambay ba kanang magkuy duha. dili ka magpakaon? Di man siya mukaon. O kami kuwaon me, willing me. Sahay. Kami sahay. sahay. Kami willing me, ron. Wala ko na. Wala kwarta de. Mora po na. Pero ato jo po nang tiguman no, kung gawas tatong tiguman ka para matreat po nato at ato ang partner ani nga atong uyab. Pero ayaw po magsubras kakuan, patreat pod no. Share po ginagmay. Share. Kay kuan man na siya give and take. Dili ra ta sige give, di ba? Sige, mo dugay pa ka ni. Ayaw na kaulo kayo. Ang relasyon ba? Ay, magdugay na Antod pila. Depende. Ikapila ni man siya. Patulo. Na. Di ka sana. Sa niya, dali ra man kay to. Das wag kadua kay ga-cheat dayang kami. Kami nan to. Sige, hopefully mo dayonig tuod na. Dugay lagi ni. Ha? Dugay ni. Minsahin mo niya. Kan amping verme. May tag ako ra. Bito. Hopefully ikaw ra. Ako ra kay dili ba may practice-kilahan. Pero mosalig ra ta hatag tag trust sa ato ang mga kauyaban. Hopefully iyang i-honor ang trust sa imuha, di ba? May tag di niya gubon. Teka na ra. O kana ra. Kaulaw na kayo. Uy, kaulaw. Kira nga. Di ang atong gugma din na ikaulaw samot na kung legal sa imuhang side. Sa iya ha lang ta sure. Di ko sure. Hali dire para ma-sure ta. Okay na? Nalibak ka na mo, okay ra ka. Wala kay feedback. Bisag last. Sige, wala rin siya storya. Kana ra? Pato ra. Sige, amping mundo ah. Hopefully di mo mga ambaks dagat ha. Kay bato-batoon ra ba ng ilalom. Sige, thank you. Thank you.